Nang about kay Duterte, wala jud minikuan anak nito o kay ngano nakitaan man gud nako diri bitaw nga kita nga katawan diri sa Davao ato gid ipaglaban kay bisag inana siya mangistorya pero dako kay siya nabuhat diri sa atoa tibok gid diri sa Pilipinas sumagod sa uban daghan man nga nangalabay nga mga presidente pero si Duterte ra jud nakahimo anang tulay diha sa ang kanang taas nga tulay nga Cordoba diha sa Cebu. Tibo diri sa Davao maayo na ang kandagan sa Davao del Norte, Davao del Sur. Nga kanang dalan kanang kalsada nga yang gihimo mga project niya ba. Di jud ko mutuwa na kanang mga project nga yang giingon nila nga kuan daw kanang karon nga kanang kurap na apil daw siya di jud ko mutuo kay ngano sa pagbiya pa lang niya limpyo na tanan. Unya karon nga nang korupsyon karon nga nahitabo. Di kay kuan jud na kay Marcos dili na kay Duterte kay Marcos na himuon nilang kiko ang tao ba di naman nila mabuang ang tao karon mo na gid na ako ikakuan jud nga ginaampo na ko sa Ginoo nga makauli lagid siya diri sa Davao.